Seryoso na. Nagkapila gani ka sa vlog ni inana pa. Gawin na lang ta. Yun, ito mag-challenge eh. Partihan lang kita mo kayo. Yun, nasa joy ko. So what's up mga galunggong? Kay karon di ay so nagdali-dali gud kog intro kay basing maapsan nila ba nga nag-intro na ko daan para i-prank na ko sila. So karon akong kasabot dani kay si Belino, si Francine og si Jamaica. So nara si Belino. So amo i-prank sa ila is ako na ni-intro daan guys kay para dili halata kay ako sila i-prank sunod na mo laag diri sa balay nila ni Francine. Yes. Dayon nagdali-dali jud ko kay hapit na sila kay nagdali-dali jud ko nagdagan jud ko para maka-intro lang jud. Dayon ang among i-prank dani guys is mao jud to no na kuan sila nakaabot na sila. So wala ko nagpahalata nga nag-video ko inana. So hinayin na gina kong video pa rin. So inani na ako na istorya mo. God na siya. So no dili ka siyambag eh. Sige ra ko nila tan-awa sige ka ko nila tan-awa. So dili gid ko nang pahalata. So kamo i-prank no. Kay niabot sila ni tapok sila sa amo ni apil sila niya. Amo iprank sa ila ha sunod kay maglaag man mi diri sunod so maghinto na lang mi daan para dili ihalata. Amo iprank sa ila ha is dili na ko dagan istorya mag-away mi duha. So possible nga mag-vlog kunuhay ko na content na among content is tongue twister. Yes, katong basta tang twister alam niya kabalo na mo unsa na nadula. So karon ako mao na ang i-vlog so kunuhay susmangil so siya na bahala basta mag-away mi. Yes, kato si Belino ganina mao to ang magpigil sa amo then maulit din siya sa iya. Ang may tabok na, may digrambol. Oo, marami nagdambol tolo. Inana. Then makita ninyo na unsa ilang reaction kunuhay ba inana. Then ako kunuhay off ng kuan di vlog. Samok ninyo mga batasan. Inana na ba inana. So karon dili ta mahuman sa atong intro para sa ilang i-prank nato sa ila. Humanda kayo para unta dili ni field unta dili lisod kay sila i-prank kay classmate ba ya. So Ana, kabalo na sila magita mong lihok ng yun. So, saan na convince sila nag-prank yun. Kung maingon sila nga prank, ba man may prank dan eh. Ba man may prank sa tanawa ninyo. Sorry kay guys kay wala ko na-post karon sa July 26 June kay actually guys, i-prank unta na ako si Francine. Yes, wala gina siya kabalo. Pero okay ra kay sila ang nauna na pud ko nga sila na lang i-prank kay magtsada kay daghan pa. Yes. So mao na nin dito ta tanahuman. So bye. What's up mga galunggong? So karon di ay katong gusto na shout out so di kay pan nako i-shout out ang inyong mga pangalan kay na busy kayo kay unya limtanon pud kay ko na nalimot nga naapaday mo sorry gid guys pero importante ta mo IG. pero guys i-shout out na ako una para dili na ko malimot kay limtanon kay ko sa akong mga pangbuhaton kay inana nakabulo na kay inana limtanon kay ko nga bata pa kay ko inana so okay. Karon na dili na ko daghang mag-istorya so right now. So shout out kay Erica Belino, Joshua Baltazar, kay Music Life, Sunday, kay Jus Christian, Alfie Sariakay, kay Joseph Hamango, John Mark Apolinar, og si Abigail Deliegas, Ian George Ligtas, og si Christian Ray Omero, Carl Maputi, og si Lok Kider, Rowan Rotilla, and lastly, Jamaica Sopera. So guys, nalimot day ko ang kauban day karon kay si Jamaica Sopera akong schoolmate. Hi, Yes, classmate bila na sa una jud. Yes. Karon naami sa akong balay sa akong classmate no. Yes, kay birthday niya si Francine Panolaya. So happy birthday sa imo Francine.
Then, karon di ay dili na to nahuman sa tong shoutout, no? Dagan salamat. Kung gusto ka magpa-shoutout sa ako, please comment down below or mag-chat lang ka sa ako or message kay uban kay ag-message sa ako inana kay usahay kay mahay kay nalimot lagi ko. Sorry good evening you guys pero love kay tamo. Pero bye. So, see you kay nag-into na mi sa kuan sa i-prank na ko nila tanan. Yes, kabalo na yun siya kay ako na sa Shamba. So, bye. Abangan na ninyo. Bye. Bye! What's up mga kalonggong? Okay, karon di ay na panahon na for today's video. Gagawa tayo ng panibagong video. So, gini guys, kay... Nagkatawa siya ba? Nagkatawa. Nagbilain na. Yung ngipon? Na-offend ko. Sorry. What's up mga kalunggong? So, karon di ay na panahon na for today's video. Bala na siya. Okay. Seryoso na. Nakapila ganit. Ay, nanap pa. May mic? May mic? Okay. Na-offend ko. Grabe ba siya doon? Yung friend na diretso. Nanap pa yun. Kabala ba yun ko? Mag-away na lang ta. So kini guys, among gibuhaton karon is magpabubuhan challenge kami. So namin mga online kasi problema niyo. Napakatawa siya. Ilan ako gidagan mag-istoryan, magbubuhan challenge may gibuhatan niya sa akong igsoon niya si Brian Fia kanang wala pa nakakita sa akong bag-o na gipaw sa YouTube na akong channel. Dili sa ubos. Subscribe. Yes, katong wala pa subscribe, please subscribe Ano na. ba? Dili kay subscribe. And like. Sorry na Page, jud kay wala yung perfect na tao dahil. So di ha, so na-offend. Ganina ako na-offend. Wala naman stud. Sorry na jud. Sige na po. Sige na. Okay. Sige na. Hindi na. Ma? Gulo. Uy! Sorry na, gano'n sa naman sa to, uy! Yun sa Siya mong good. O, saan naman po ako? Ikaw ba yung nagunaon na tayo? Hindi na lang ito mag-challenge eh. Mama ko nagurawan na. Tagsa lang. So, baka. Sige na. Sige na. Sige na. Ako, among buhaton is pababuhan challenge. So, kung mga question din ni kay naas akong cellphone na akong gi-vlog karon. So, ako na lang nagbuhat sa akong own for question sa amo app. What? Yes, na-memorize ko. Ako pa. Pero, Eh, ikaw, okay. memorize. Talang ka. Dili tanan ko. Sige na. Dili Vlog na ta. Anong ngaway mong good siya? Uy, wala mo ko nang Abay na lang mo di. Abay na lang. Sige na. Sabi ni mo din na-offend ka mo. Ganina ako na-offend. Ha? Sa di ay. Mampod, Chard. Yun yung rapod ba ka, Sir? Diyos ko, eh. Ganina ako na-offend. Nanawak mini. Kasi tama na mo duwa. Oo, di ba ako? Ano ba yun siya, oh? Ako lagi. Alam ko. Grabe. Dili mini. Mind your own business, Bessie. Ako baka, uy. So, na jud. Sige. Sige na, okay? Okay, mag-start na ta. Sorry sa mong kuhan. Okay. May isa din nga pangamoy. Uy, wala ko nang away. Excuse me. Okay, sige. Sige na, kay. Nung nadaot akong vlog ka. Sige na. Okay. Pagkadaw sa vlog, vlog. Mag-away na lang mo eh. Hindi na lang ito mag-vlog. Salamat na ganit ko na akong gi-upload ako sa vlog niyo. Ninawag Pwede, ko. thank you. Thank you. Diba? bakit? Thank you Ay, na ako. bakit? Mag-away na tatulog. Away na lang ta. Dili, Jun. Uy, excuse me, ikaw kayo sa bakit? Ano ka, vlogger mo, yung sumak ko. Sino ba tayo mag-vlog ka naman? Big cake. Pinay mo sa kiti ko kung isa dira. Kainin na lang ako. Ay. Ako na lang mainta. Grabe kayo, dili. Sakit sa ako, eh. Kortehan ni mo, Richard. Eh, Uy, sige na, wala ko
nag-earthing. Okay lang po ang ano. Pag-open di mo, hindi ka tawahan eh. Oo, ka na, Seryoso mo duha? Seryoso mo Wala, duha? wala, okay. Pagkasin niyo kung i-prank to ha. Basta, akay mo na may plano ha. Wala ko yung Sige na, magbuha na ta. i-prank ko ninyo. Sige na. Kung magdagi may plano. O sa plano, sige kini. Ano yun, nakadara pa di mo kukuhan ba? Mulit plano. Sige naman, vlog na Ano, ta. mag-vlog, mag-vlog. Vlog. Vlog na ta. Sige na. Ikaw mag-istorya, ikaw baka gusto mong vlog. Oh. Ikaw mag-intro. Sige. Sige na. Ano ko yun? Sige na, mag-start na ta. Ikaw, di ba gusto mangka? Oo. Uy, inyo kung i-prank. Ulit sa prank? Eh, di ba galing? Ano to yun? Uy, yun sa pamag-vlog na to. Oh. Sige, ikaw gaan kay kag-opportunity. Gani nga ikaw mag-istorya sa vlog. Oh. Sige na, wala na. Dala lang kay Ate. John, okay. Magbigay ng iba't ibang uri ng cellphone. Nokia. Samsung. Ay, Apple. Down 5. Wow. Oppo. iPhone. Hoy, man na. Apple. Bobo, John. Hinangin na yun. Nagyan di siya iPhone. Nagyan di siya iPhone. Apple. Ay, Apple. Okay. Sorry, kaya Samsung yung cellphone. Dili mo sa cellphone ako. Unit. Dili man ako. Na-stress ko. Dili na brand new. Hindi. Excuse me. Hindi ang di brand new. At least na ako sa wala, di ba? Uy, nabusa naman siya na. Uy, pakidahan na. Uy, bakit? Okay. Okay. Sige na. Magbigay ng iba't ibang uri ng planeta. Neptune. Mars. Jupiter, Earth. Saturn. Uranus. Mercury. Neptune. Mana? Mana? Wala. Uy. Wala ka rin naman na yun. Wala Ako. ka na. Ako man. Wala ka rin na. Wala ka Ingon rin ko, Neptune ako muna ba giingon? Neptune ako muna giingon ko ini. Neptune ako muna giingon. Hoy, sino mo balis bang ka? I-prank ko na yun doon. Asa, i-prank? Hoy, wala na. Nagsabot din mo. Nagsabot-sabot mo doon. Nagsabot mo. So, kung nagsabot, may dapat konta mo naging nga nila. Ano maging nani man? Kung nagsabot, may halata ba yan kayo, Richard? Ba yan? Masaya, may nagkatawa ba yan? Ikaw gani katawa ganina. Doon, masukong ipon. At least, wala man. Mawin na siya. Dili. Nag-book out. Plano man, buro mo doon. Wala kong kabalo ah. Basta ko job. I-prank ko ninyo. Wala mo, undang man ka. Nagsugod na ganita. Monday. Sorry, Putim. Mondang natake. Ingon. It's a prank! It's a prank! Kahilapon kay ganyan no? Di ba ilang talang kung tatatalang ka na? Siyempre, sayang. Di ba? Kapag mo Ganyan sa kailakon. gay, disabot gini na mo inani kay murag gusto na mo sila tanan i-prank na mo ni Franzine, sila Jana, Anibi ug Bilasco unya wala pa man sila so siya na lang. So tanan ni namo gatong ni Agi. Agi pa lang. Agi pa lang. Kahilapon kay siya no kung seryoso kay mi. Sayang yun. Eh. Mahilap na lang sa kanan. Ingon pag siya nga, seryoso mo duwa? Nung magawin na lang tatulog di. Okay, amin pa yun siya. Oh, so Bandita kita siya. Bandita kita siya. So, gagawin niya ang lahat para maging happy kaming dalawa. Gagawin kanina. So, nakita ko ninyo, no? Amigo na git siya. Amigo na git It's a prank! Diba? Hi, surprise, prank. It's a prank. So, na-prank na po nato. Muna akong first prank yun sa akong vlog, no? Sayang, wala pa ginihila. Oh, sayang kayo. Amo itong pahilakon niya. Wala na lang kayo na... Ayun, lagi mga bata doon yung Kapit pailaton. So, dinilito na human sa atong vlog. Nana, dyan ang mga legends mo plano sa prank. Ha, mga... Kayo pa lang. Ba to, di sige mo ganyan kaina di ha. Okay, nakapala na po. Wala di mo kakantay kayo naman yung mga tayo prank. Kalma siya kaka-realize, no? Blind ka siya ganina. Live blind? May blind? Kami ganina
kuan na kanang nag-ingon-ingon mi ko nga, it's a time. Ganyan yung mga legends. Oh. Tapos na. Wala sa kabalo. So karon dili na nahuman sa akong video karon na vlog. Murag wala ko nag-success kay murag wala na ko siya pahilak. So okay na to kay murag kahilak ko na to siya murag nagtugan ako gusto tinuod nga it's a prank. It's a prank! It's a prank! So kung nalayo pa na din na video, please like, Share and subscribe! Kung hindi ka pa nakasubscribe, subscribe na mo. Okay, bye!